Ito ang tanan mahimong anak sa Dios. Mutana ko nimo karon, anak ba ka sa Dios? Usayan ta mo kahilas ba kayo mingog anak sa Dios? Unsa man mo isulti? Anak ko sa yawa. Siguro na yung mga tao nga confident kay mo yung anak, kay ngano, kabulopod sila, nga wa sila Ginoo, wa sila pagpangalagad. Well, ila po ng kalipay, musulti sila. Pero makaigsunan, ayaw tiaw-tiawi ang kinabuhi. Kaya kung ang tao mamatay nga walay Kristo, peligro o delikado kaayo ang kinabuhi sa tao. Muna ato idasing atong mga higala diri sa kahanginan. Gitagaan ta og pribiliyo nga mahimong anak sa Dios. Unsa imong buhaton? Di na kinanglan nga magpalangsang pug ka. Di na kinanglan nga magpuasa pug ka og taas kay tanan para lang yun nga ipakita nimo nga nagsakripisyo pug ka. No, ang Bible nagsulti nga ang mituo kang Kristo gitagaan katungod nga mahimong anak sa Dios.